Lapit rin karon sa chapel. Kaya nagpadir kami sa buong kapilya. Kaya hapit na ang kapistahan. Nainay rin po mong improve ang kapilya. Kaya kasi may lang kaluyan nga. May nainay siya. Munindot na. Mawaan na itong mga koral. Naman ano siya kay pingado ko man. Gamay pa mag-budget. Dilas ako to. Muna niyo ako mga kaubanan mga kamaters. Mga membro din sa Knight of Columbus. Usap po dyan nag-aalaga sa simbahan o nag-aalalay sa atong GKK. Muna yung mga trada karon nagpadir. Muna yung mga mason. Lito-lito nan. Na engineer, na mason. Na tigmasa. Na spokesperson. Hindi mo alam spokesperson. Ginahinay lang kay kaluyan po nga wanay ulan. Kaluyan wanay ulan, dali ra ni mauga di. Kahit na yun. O gisa to na ganahan nga mo dunit ya. Kinahanglan po na mo kalublak diri og balas o ganahan lang mo dunit. Og simento kisay ganahan. Andam po mi mudawat. Kay di mo magmahay kay para magyapon sa atong simbahan gyapon. Na lang yun yung mga lublak. Gamay-gamay na lang yun. Among simento. Mauna lang po niya mong simento. Among balas. Isa na lang po kalod among balas. Kasi naiganahan nga mo dunit. Kamu na bahala niya mga kamaters. Dili lang sa kutaman mga kamaters sa akong vlog karong adlaw. Og shoutout din ako karon ng among usa ka grupo na mo nga Knights of Columbus og ang Ma'am Discarte og si Prince G Vlog. Yung na po subscribe niyo na og si Ma'am Discarte. Ang akong mga katimit sa mga vloggers sa Ma'am Discarte. Shoutout kaninyong tanan. Okay, I love you.